nga naghatag sa kinabuhi. Uwan, uno. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha naa ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios sukad pa gayud sa sinugdan. Ang pulong uban sa Dios pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili naagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit.